Yun, ani ang pag-alagad sa Ginoo. Ang gahi kasing dukduk humukon pinaagi ni ini kani nagsimbolo ni siya pulong sa Ginoo. Guna kung gahi ang yuta, ganahan ka mudag ko imong tanom, mudag ko mamunga, kanang makabaton kag kanang dakong ani. So bugwalon pinaagi ni ini. Kumusta man ikaw lagad sa Ginoo, gigamitan ba nimo guna? Basig kanira doghit, kanira imong gigamit ha? Wa nimo gisulti ang kamatuoran. Kanina ko sa labas. Ama? Ay.
Ha, mingaw rin sila na ako. Naguna man si Papa God. Naguna man si Papa. Sibuyas ka yan. Yun naman si Papa. Sa nabuguan sa sinilas. Intahan o, ibsig na ilap. Wow. Ha? Muna pa. Kani mga higala oh. Bulay. Bulay ba? Kaon mo ani bulay. Bulay ni siya. Sudah anon tanion niya. Sagulan tani kamunggay. Tunuan. Lami kay ko. Lami kay ni. Kani bulay. Oh, gagmay puyasot lang. Puyasot ting uban. Bulay. Kung asawa di kaya mo utan ani. Di mo utan kay lainan gurog lami siya ani. Kusog na mo mag-utan kung asawa kani. Tilag di siya mo utan ani. Bulay. Daghan man gud. Daghan kayo guys oh. Nas paril. Na puno og paril oh. Na bulay guys. Puno na mga bulay na guys. Bulay ba bulay. Bulay na og bulay. Bulay ba na nga og. Bulay og